karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Asaman mo? Wa kay labot kun asa ko mo adto no. May labot ko kay ako kang personal nga sekretary. Mo absent ko ugma sa kong trabaho kay may lakton kong mas importante pa nimo. Unsa ba lagi na? Unta naman ka. Personal lang ako lakaw. Makigabot ka ni Paul, no? Hilom oy. Naunsa naman ni taon ka oy. Pulos pol-pol naman lang ng bakba nimo. Mabayot ba ka na mo sinultihan ha, iyan? Ma'am, ayaw paghisgot ng bayod kay mahag ka na sab niya ka. Bitaw! Di na ko manghaw ka ng bayhan na Binoy, eh. Ayaw na yun. Og dili na sab ka makahikap pisag sa akong panit, no? Kay panitan na gyud ka iyan. Oy, ayaw na lagyot pang hawak pusing iyan, ha? Kay muraw niya kagkamuting pinanitan. Wasa ko yung nahuna nga, muhika pa ng imong panit, oy nga, sangsangon. Hilas, murag gwapo. Ikaw, gwapa ka? Oo, gwapa ko. Kay dili mga sawa na kong imong amahan kundi pa ko gwapa. Gwapa ka, gwapa kang tanga. Kay bisan na nga bit ng akong amahan, sige lagi po kag paubos. Hinoon. Kwarta ra may giapas ni mo kang papa, no? Kwarta cute? Binoy, kwarta ba ko na akong yapas ni Ed? Di man, good. Nakabatik ka? Mahal na kong imong amahan iyan. Og dili na ko makigsulti nimo kay wa kay laming ikasulti. Makawa ka sa buot. Hoy! Ay, pasagdi na lang ito inahani mo, sir. Ano sa inahan, Binoy? Inaina di ay. Ayaw na lang po yung itagubot. Binoy, Busing. sulti ko kung asa mo malakaw, ma. Uy, maipit pa ta na busing, uy. Unyag maingon si Mama Lixa, nga di ni na ko ipanabi. Mabungi ka na ko kung di ko mo sultihan sa inyong lakaw. Usa? Mabungi, gyud? Ay, maipit makunin yung duha ini, uy. Si Ed. Hello, Ed? Hindi ka karoon. Di ako sa ospital. May gatiman kong higala. Ha? Ayaw lang ko pabuta o panihapon. Pasin ugman ako makauli. Masaya ko lakaw ugma, Ed. May site kong atuon. Site? Oo. May gi-offer na ko ang usa sa atong mga kliyente. Si Mr. Hinson. Ako lang unang i-check, okay? Kamu bang duha si Ian ang bagkuyog? No. Dili pa maayong gipati ni Ian. Kinahanglan mo pahuway una siya. Nang Sines! Uy, good morning, Sir Ian. Mamahaw ka na, sir. Ay naman si Alexanang. Nasa iyo matong nang lakaw silang Binoy, sir. Adto lang kuno sila sa gawas mga sir. Ma'am. Naibaw ka ba kung asa sila malakaw? Na, ginsab ko mahibaw, sir. Basta kay nakita na lang nako nga nanakay sila sa auto. Unsa may gisulob ni Alexa? Pang office? Nag-shorts raman tuon niya. Nag-boots? Unsa? Nag-boots? Oo. Di tumuad to sa office, sir. Sam ka day sila paingon. Ako may kulbanin ng imong gibuhat, ma'am mo, oy. Ayaw ka, Dok. Kung mabuking man tayo ning atong lakaw, na nako'y giandam nga rason. Pero... Binoy,
Gusto lang ko makato sa dapit sa probinsya nga inyong giatuan ni Ed. Wa na. Patay na gyud ko ini. Mapalagpot na gyud ko ini sa trabaho. Binoy, ayaw lagi ka palaka. Ay mabalaka gyud ko ini atong lakaw, ma'am. Una, giguba na ko ako sa Sir Ed nga walay mahibaw nga miadto mi sa probinsya. Di gisugat siya og itom nga auto. Ako ra lagi bahala ni Ed. O ang labi na ko problema na ako kay si Boss Ian. Huh? Nga mo problema man kaadtong tawana? Ang daan naman tumipa si daan na ako gabi nga musulti gyud ko niya kung asa ta paingon karong adlaw. Sayon ra ang problema ha. Ako rin musulti ni mo kung unsa imong isulti ni Ed ug ni Ian. Uy, hala mamakak ta, ma'am. May gitaguan si Ed na mo. Ug kinahanglang ako ning mahibaw-an kung unsa na. Ug kung kinsang tag-iya sa autong itong. Agoy. Ma'am, agoy, ma'am. Nakulo-kulo naman isabling ako tiyan, ma'am. Uy, kandidato masabgi ko sa palaya sa nagkalaki ni mo, ma'am. Uy. Kung palayason ka ni Ed, mulayasan ko. Ha? Hala, no? Ingunahan ako kay importante ni mo, Mamalix, ha? Kamong tanan ang importante nako, Binoy. Ikaw? Sinang Sades? Busa, ayaw mo kahadok na ako sa inyong luyo. Ay, ayaw na pagpaluyo na ako, mamoy. Namo. Ayaw na pagpaluyo sa tubangan lang ka, ma'am. Okay. Ako'y madawat sa silot ni Ed kung mabuking manggad-ugaling kaniya. Sige na. Paspasin ang pagpadagan aron sa yutang mo abot sa probinsya nga inyong giadtuan ni Ed. Pagpakaayo, ha? Ug susunod, magamping ka na. Dili mahimong pakuratan ko nimo og mga hitabo na sama ini. Doktor, kumusta naman ang iyang kahimtang? Hello? Ian, unsa ni nahitabo des inyo? Milakaw og sayo sila si Alex ag Binoy. Unya bang lakaw sila? Maproblema day ka? Naasol ako sa lakaw ni Papa ug sa lakaw ni Alexa. Ngano nahasol makaslakaw tong panuway nga Alexa? Murag doon ay tinaguan ni Bayhana. Gawa may bawas, Papa. Pastilan ni mo yan, uy. Maproblema man ka ng bayhan na, uy. Hiluin na lagi na. Imo kong ipapreso? Mahasol magugog apili mo ng imong kahimtang karon. Daga na kayo problema sa inyo. May pagwa na lang ka mo pauli sa inyo. Kundi ko mo pauli, ang panuway nga Alexa ang musapupo sa tanang katigayunan ni Papa. Oh, kung may kabit ang imong amahan nga ang gitaguan, duha sila nga magbahin. Ug kana ang dili na ko tugutan. Pwes, paningkamot nga mawa na ng Alexa sa inyo. Kinala may bawagid ko sa lakaw atong Alexa. Ug sa emergency ni Papa. Nga nang miho naman ka. Niya na ta sa hostong dapit. Dinhin mo ihatod si Ed? Oh, ma'am. Mao yun ang lugar din, Nara ang kahoy banaba ay unya diha ang blind curve mutunga ang autong ito. Wa kagid makakita sa nag-drive? Baga kayo ang bildog dark sab kaayo. Gituyo nga di makita ang nasa sud. Mao ba? Ugod sabay nakita ni mo sa naong ni Ed? Wa lang. Kalma lang. Unya, igura si misulti nga. Sige, Binoy. Ani na kagutom. Mubalik na kasabay. Ug ayagir pagsulti bisan kinsa bahin ining atong lakaw. Bisan kang Alexa. Dili sab siya gusto nga mahibaw ko siyang gianhi ining dapita. Sorry, gyud, ma'am. Pero,
Mao gyud na ako nakita. Unya nanaog siya og mibalhin og sakay sa atong itong mga auto. Ug unya mibalik na kini sa agi. Ang autong itong mibalik sa aki. O mamalig sa dinhiri gyud niya kuha si sir. Binoy, manglahos ta sa unahan. Usa? Pangitaon ta ang bay sa nag-drive sa autong itong Binoy. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!